Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki o babayi, sama sa iyang dagway. O gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan, og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat, og dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon, ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayod ang tanan nga iyang gibuhat, ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw.